Atong tagapagtagad mahigala ang second part, part 2 ni mahigala sa video ni Saldico be. Atong tagapagtagad kay naunsa naman na-appeal naman Sandro Marcos sino ning kalikiha. Pero napoy statement si Sandro Marcos, in fairness niya mahigala atong paminawan si Saldico mga suking tigpaminaw. Okay, proceed names. Part 2. Okay, audio. Pero kahit na i-deliver na ang 1 billion pesos para kay Pangulong Marcos at kahit na naisama na rin sa 2025 budget ang 100 billion pesos insertion sa pamamagitan ng BICAM Committee, ayon mismo sa utos ng Pangulo, nagagalit pa rin daw si BBM. Kaya noong February 2025, sumulat po ako ng isang confidential letter kay Pangulong Marcos. Doon ko ipinaliwanag na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala. Ilalabas ko po ang sulat ko sa Pangulo kasama ng bidyong ito. Si Yusek Jojo Cadiz ang nag-ayos ng aming meeting noong March 2025 sa 1201 Aguado Street, tapat ng Malacanang, Gate 4. Pero sa halip na kumalma ang Pangulo, lalos lang siyang nagalit. Sa halip na itanggi o linawin niya ang tungkol sa 100 billion insertion, pinagsabihan niya kami ni dating Speaker Romualdez at sa akin mismo, diretsahan niyang sinabi, "Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget." Dahil sa mga binitawang salita sa akin ni BBM, naging malinaw sa akin na siya mismo ang nag-utos kila Secretary Mina Pangandaman at Yusek Adrian Bersamin na ipasok ang 100 billion pesos worth of projects. Kaya kung hindi talaga totoo na galing sa Pangulo ang utos, bakit hindi niya agad tinanggal noon pa sina Secretary Mina Pangandaman at Undersecretary Adrian Bersamin nang pinaalam ko sa kanya ang 100 billion insertions sa pamamagitan ng sulat? Bakit ngayon lang nila pinag-resign kung kailan nalaman ng publiko ang tungkol dito? And also kinausap ako ni Yusek Jojo Cadiz at nagsabi na ipinapa-insert ng mga projects ang Pangulo na worth 50 billion pesos. And sinabi ko kay Yusek Jojo na meron ng instruction kay Secretary Mina Pangandaman at Yusek Adrian Bersamin about the 100 billion pesos insertion. And sabi niya, kakausapin niya ang Pangulo na kung pwede, doon na lang i-charge ang gusto niya ng 50 billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions. Doon po nakita at naramdaman na hindi pwedeng sabihin ng Pangulo na wala siyang alam sa mga nangyayari. Kasi mismo siya ang nagbibigay ng utos. Ako mismo ang nakasaksi at nakausap ng mga taong direktang sangkot. Kaya hindi na pwedeng maghugas kamay at magturo na parang inosente. At kung titingnan ninyo ang 2026 budget, may panibago siyang 97 billion insertions. Pero ngayon, ipinasok na mismo sa President's Budget or NEP 2026. Yan po ang kinumpirma ni Secretary Manny Bunoan na may instructions ang Pangulo na magpasok ng 100 billion ulit sa President's Budget. Kaya wala na siyang pwedeng ipamigay. Ito ay nalaman ko noong May 2025 sa meeting namin kasama si dating Speaker Romualdez sa number 30 Tamarind Street, Forbes Park. Kaya nang nadiskubre ng House of Representatives ang insertion sa flood control sa 2026 budget, ibinilik namin ang DPWH NEP 2026 dahil mali na ito at panibagong flood control projects na naman. Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos, meron din pong pinapasok taon-taon. Okay, freeze adong. Freeze sa kamay ha. So kining unang portion kang Marcos BBM sa amahan, kung tinuod ni gisulting Saldico, pwede ning investigaron lakson. Kay PNP chief kung lakson ganito, may gana sa investigation.
Sundan na imbestigar. Naara ba yung mga address? Maklaro man yung CCTV. Wa, sabte gini noong nahipusan ni Saldico ni CCTV. Ani dahi? Di ba ni mo underestimate Saldico kay medyo marukoy sa ba? Human sa lang sulti na abay mga address gibutang. Nagkita sa BBM si Jojo Cadiz mo nag-arrange silang pagkita ni BBM. Nagsuwat siya na sa confidential letter nga itong BBM labot mahigala sa 100 billion nga insertion. Muna yun siya, kanang 100 billion nga insertion, dili na mahitabo nga buot-buot na ni Pangandaman o ni Bersamin kay buot-buot na nila, gitanggal na nata niya kaya mangisulti na may 100 billion insertion. Pero ang gingon sa presidente ayaw pagpakialamin ang akong insertion. So diha na naklaro nga dili din ni nag-name-drop ra si Bersamin o si Pangandaman. Pero kining iyang video, marumaro ng video ni Consaldico kay primero day, wa pa man na, og musagang silakson adto niya na pwede kaduhang video. Karon mo wa na silakson magkuan. Wa na mo sagang-sagang. Kay giputol-putol man iyang video. Og imo tong sagon, primero ingon niya, wa may labot sa Pangandaman og si kuan na. Bersamin gi-name drop ra presidente. Na may letter si kuan, Saldico. Ako gisuotan ng presidente about anang 100 billion. Gingnan meron sa iyo ng pagpakialaman ng kuana. So kinay pagmatuod og imong tuuhan Saldico nga naay knowledge. Ang presidente gisugo ra niya sa Pangandaman og si Bersamin dili na ila-ila lang nga nag-name-drop sila. Straight to the point. Now atong balikan ha. Katong unang video ni Saldico, ang sagang ni Lacson, mura mas Lacson mahigala og dili na Chairman's Blue Ribbon Committee, mura mag spokesperson sa Malacanang. Straight to the point. Mura yang gitabangan si Claire Castro. Wa pa gani mapaminaw ni Lacson ang side mga higala ni Pangandaman, ni Bersamin, wa pa niya mapaminaw. Ni-conclude na siya nga, kinis Bersamin o Pangandaman, mao gini nakaamong. Ila mga higala ang name-drop ang president nga sa presidente. Wa gilabot sa BBM ana. Kining mga tawhana gyud niya iyang mga sinaligan sa Malacanang, mao ra gyud naghimo-himo ana. Sumo lagi na, kung atong sakyan ng katarungan ni Lacson, mingon kita mahigala nga pagkagrabihang BBM. 4.5 billion ang iyang intelligence funds. Wagi sa kabantay, wagi sa kaibaw, gibinuangan siya sa mga tao na araw sa Malacanang. Mana impresyon sa tao ha, kung atong sakyan ang gisulting Lacson? Dili kawatan sa BBM, ang kawatan kana sa Pangandaman, kana sa Bersamin, mo na mga kawatan. Kana sa Straigib Olivar, Jojo Cadiz. Now, ug mauho na, makaingon ka natug ba di SBBM nga wa sa kabantay? Nagmika ba di siya nga wa sa kabantay? Nagtanga ba siya nga wa sa kabantay? Unsa may gamit sa iyang 4.5 billion? Ngano, wa man siya kakuha ng mga information mismo sa Malacanang? Pagka ang uban maingon gyud mas grabe pag uban niya abang nga gyud na sa BBM. Nausa man sa ngano man sa kabantay. Pero kana lahap na po ng pag-istoryaha. Hinoon sa ay may nag-ingon, no? Nga mao na gina mo gamit din sa BBM. Kay malagmit kung tinuod na nga magamit-gamit pasig wa kabantay sige padtog ila lang mahigalang giduduaan sa mga tao sa ubos. Pero mao na imong ipa-appear nga mao na mahigalay senaryo nga imong ipatuo ang mga tao nga naminaw to maingon pagkapaitas tong leader incompetent gid ay. Straight to the point. Unya grabihan ang mga tawhana way kahadlok na mga tawhana nga ilang inimdrap ang presidente. Pero karon kana nga dialogue mahigala gi-counter man na ni Saldico karon. Nga di mahimo nga kana si kon iya gyud gisuotan kini kung Saldico magstorya tag tinuod ba. Kini man mga Marukoy man sila, Saldico kana si Martin Romualdez to kada masos bulusan ang mga tawhana. My God. Istoryahan tag mo nagiyon patuuhan lang ng uban oy. Kini mga kasiya sa tao, di ni mo dalig sa bulsa oy. So unsay gibuhat ni Saldico para maklaro mahigala nga basig sugo-sugo ra ning Pangandaman og ni kuan ha. Sugo ra ning Pangandaman og ni Bersamin. Iyang gisuotan ng presidente. Labot sa 100 billion nga insertions. So ang nag-arrange mahigala human niya gisuotan, nagkita sa presidente, ang nag-arrange si Jojo Cadiz. Kaya mo guna importante. Example ha, kini ako ngan karon dalhon doon ay magdadas ko ngan nga nay nangayo si Rufil Banyok dito kuan ay gimugtuo ana.
Og dunay mo nga mahuda sa kumpangan nga nangayo ayaw gyud taon. Straight to the point. Diri as kahanginan na ako'y pagpanuktok sa kasing-kasing sa atong mga listeners para sa mga biktima sa bagyo. Kana mangkon ko ana. Unya kana sad mahigala na atay mga GCash numbers sa atong mga kaubanan. Amo nang gi-confirm kay mo na mahigalang butangan sa inyong pangan, i-acknowledge mo or anonymous wa magpaila nga taga asa baka na. Depende sa gusto nila. Na may daghang mga donors nga di magpaila. Nya pilay kantidad. Ginakwenta na to na. Kay dunay magdadala sa imongan. Nangayo dito kwarta. Limang ka na day, makabantay ka oy. Labi na dako kayo ang kantidad. Dako kayong kantidad. Limang ka na. So kadto po man nga marumaro sad. Og ikaw ang nakahatag karon labi pag dakog kantidad. Basi gisugo ra ni. Tagay ko confirmation nga si kon gyud nagsugo ani. Mo ni gihimo ni saldi ko. Kaya basi ginimo-himo lang ni pangandaman og diversamin. Nga nangayo ang presidente, gidarangan. Nagsuwat sa saldi ko direct kadto sa presidente about ana. Pagkita nila mahigala, yang gisultian na sa 100 billion, giinamhin siya ayaw pakialam na akong insertion. So sa ito kang BBM na gina, nga insertion. Straight to the point. Kana kung atong tuuhan mahigala saldi ko ha. Di man na pwede nimo tan-awang na nawang ang saldi ko, mapwede ba na imong ilaron? Kaya atong tuuhan mahigala ang narrative ni Lacson. Sa ito pa na ilad niya si ang giilad ni pangandaman ba, babaeng dako. Makatuo ka Muslim ra ba itong babayhana? Nya si Bersamin, Chief Justice Supreme Court kani adto, nasa iyang grand nephew nga si Adrian Bersamin, sila Jojo Cadiz. Ilang nailad mga higala si BBM. Unya di lang si BBM ha, nailad niya Saldico o si Martin. Kaya ganyan naman pangandaman day, pag-insert niya og 100 billion. Ito pag giilad nila, kung mauhuna mga sukit ng paminaw, madabago na ang ilaron. Marukoy po mga higala taon sa kunoy. Marukoy kayo sabi, suwatan niyang presidente kung tinuod ba ni. Muna nga, kanana ang umuhatag ka, labi pa na, gisugo ko ni Kwan. Imo ganang, Kwan day, gisugo ko nga, kanang ipadaan ni kwarta. Imo siyang tawag gantang nagsugo. Kumusta man, nadawat na ni mo, ako itong ipadaan ni Kwan, ang kwarta. Kay uroy mo ingon mo, confirm, o diyan na ang kwarta. Bisa ka mo pada kag GCash kay, imo mo na, nadawat ni mo. Labi na dinag kong kwarta, isos ginoo ko. Magisgot tag, klaro-klarong istorya, eh. Straight to the point. Mag-isgot tag klaro-klarong istorya. Mao ka na mahigalang sulti ni Saldico, og tuuhan ni mo sulti Saldico, kay bawag BBM aning tanan. Straight to the point. Pero og sayop lang kang Saldico, tinuotong kang Lacson, malagmit niya, posible sad. So, bita-bitahan na lang ka mahigala og na inosente sa BBM niya, nalipat ba lang ka siya, pero ka na malipat kay binilyon bida Ginoo. Incompetent na lang yung mga leader na lipat kag binilyon. Yagikan 2022 dahil hantod karon nalipat ka kadaghan kang dilipat. Paita na istorya ha mga sukit tig paminaw. Pero still patang padayon sa matong Armin Davao na ana ang atong reporter o wala pa. Kung naana pero kung wala pa unyang taod lang mga higala ha. Atong giagad-agad mga sukit tig paminaw kay doon tay report gud gikan sa Dakbayan sa Davao mga higala or dito sa Digos area karong nga taod mga sukit tig paminaw. Na so mo ni sinyasi lang ko dai kung okay na dai ato iunahog accommodate to. Duha ka senaryo mo na nahitabo ani either ang presidente maoy nangawat mo'y nagsugo aning tanan mo'y mastermind aning tanan or ang mastermind ini kinasal Bersamin pangandaman wag itayo labot ang presidente. Marukoy pod mahigala Saldico kay mo lagi na kumupada kag kwarta mahigala imong gipada ng kwarta nga ihatag ni Kuan. Og dunay middleman anak mahigala nga sige ako lay hatag sa kwarta. Mutix man dito. Nga di ana, nadawat ni mong kwarta? O nadawat diara, acknowledge sa pagdawat. So kini Saldico mo sa iyang gibuhat, iyang gisuwatan ng presidente labot sa 100 billion nga insertion. Maglisod man ko kana og imo nang ibutang ta si pangandaman og si Bersamin maghimo-himo lang ana. Dili ka basta-basta kahimo anay magistoryahay pa lang Saldico. Migo ba sila? Magistorya ang Saldico sila si Martin. Mamention man malitok pala na dito nga kumusta mga 100 billion okay ra ba to ana? Maistoryahan. Unya maingon nya sabaw ko kibaw ng 100 billion.
tikalbong ng imong mga cabinet secretaries diha. Straight to the point. Mo na ang mabuot ng mga katawhan nga naminaw na to karon. Maka hunahuna gyud mo diha. Unsa man gyud kay duol tinuod ani nga si BBM mao gyud mastermind aning tanan sa pasangil mahigalang Saldico or tuuhan na to mahigalas Lacson ayaw mog tuo ni Saldico si Lacson atong tuuhan nga kinis pangandaman ginakaamong ini sa si Bersamin ila gyud mahigalang ginimdap ang presidente. Asa may mas duol ka nga atong tuuhan. Attorney Rufil Banyok. Sa Straight to the Point. Number one. Number one. Number one. Tatak RMN. De kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Sa Straight to the Point. Alas 8:52 na mahigalas sa manuban karon ning atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the Ang point. sumpay ining Saldico didto Sandro pod na apil ani. Ang sumpay ining iyang pamahayag kamo nakibaw na mo ani pero ato lang ipadayon kay aron lang gyud nga for purposes ato mahigalang mga komentaryo ato mga pag-analisar.